Kaisaran, mga adlaw. Kumusta na sa mo? Niyang sa pinyo alagat sa kanina. Defong Pai Barili Morales. O mas akong partner sa diri si Joel Ace Acedo. Asap kita. Always say a prayer. Happy birthday sa tanang nag-birthday sa November 10, including me. Daghang kayo birthday, no? Napas sa mata, November 28 naman ron. Okay, belated happy birthday na lang sa November 10. Tanan, no? Tanang nag-birthday. Si Ma'am Yuli Daan, kumusta ma'am? O happy birthday ni mo. Belated happy birthday. Okay. And then, sa ako sa kagalingong taon. Daghanan ka birthday. Unya, nga to sa kong amigo sa kayo, bro, si Arnold Alibiado, sa iyang apo. Happy birthday, son. Nga itong November 10. Okay, lapas naman ta. Ha? Mauna na tanan. Okay. Ang suwatan po katutagan pagtagan, no? Kinada, kinis sa kabana. Nga magpailala sa ngaan nga Tunyo. Kining ako, pulos na yung pagduda. Wa pa ko yung kanang gitawag ba nga konkretong ebidensya batok sa masawa. Nangita pang yung tinuray nga kamatuoran. Kini mga masawa nako, sekretary ni sa among kapitan sa mong barangay nga mudagang vice mayor sa mong lungsod. Pao nga matawag nako nga may pagkabisi ni akong asawa sa trabaho. Kay daghan kay sa trabaho. Hinon ako usala ko ka job order diri sa mong munisipyo. Mao ko ni mga pangitabo kanang magpaabot ang sumasawa nga usahay, gabi na kayong abot sa bahay. Kulbaan ko usahay. Alas 9:45 na sa kagabion da. Wa pa nga akong asawa. Hapit ng alas 10 sa kagabion. Nagtuda na ko ani. Matog lang ako. Tawag ko na ko. Tawag ko akong asawa siyang cellphone eh. Kunya, tubag mo ta. Mga mo tubag sad. Mo tubag yung di ka madato. Kadat direts. Hay. Uy, malhabal marong iabot. Si Prima na tingali ron. Initod ko ng among panayapon. Hay. Prima! Ay! Tunyo na, bata ka pa di ay? Papa kumatog dahil, ipaabot agad ka. Ikaw mapaap pag ka na ako. Natog na lang kong bata. Asa man ko makatog? Nga, pa man ko'y... Anay ngawa ko no, wapa ka maabot. May hangawang ko tanin mo. Singawa pa bata ka diring gamay ko Sabi lang, asawa tagog ka, pati yung ito kabalaka. Ay, kakap. Uy, sa kong trabaho. Asa ka man? Matog na ko. Oo, yan oy. Ginit pa na ko itong panihapon sa microwave. Kita may mukha, oy. Kita ano ba? Huwag ka pa dyan mukha, oy. Papa, ipaabot agad ka. Nahuman ako kaon dun yun. Anong wala sa kamukhaon, oy? Nagunahon na agad ko ni Muday, no? Walain ngayon nga magunaw na tagkaon. Nahuman ako kaon, pi. Di man. Ito sa barangay hall. Nagpalit magod ang kapitan o 3 kilong lechon. Oo ba? Man na di ka? Human na, uy. Sige na, ikaw nalikaon diha. Dili sa kumakaon eh. Man naman di ka. Ikaw ay kaparay kun sa nimo, uy. Listen ako kay de prima. Magunaw na kong kaon unya ikaw. Mo'y ako nabalakan. Sa sunod, ug madugay kong uli. Kaon nag-imo. Ano lang ko kuwata. Mapas mo kaon niya. Sige na, ikaw nalikaon diha. Basta busog na ko. Dili sa kumakaon eh. Lood, sad ka. Nawa akong kagutom. Ikaw ay kapikon, hindi mo, uy. Mura ka magbata diyang way buot. Gusto ka nga at simanunta ka, ha? Sige na lang. Baway na dito. Pukawag ko sa'yo, ha? Nga naman. Sa'yo di kang mulakaw. Doon na may importante nga lakaw ugmas, kapitan. Nahibaw, kabaya nga, mudagan si Kapo Vice Mayor, busy na kaayo. Munang daghan kay kong trabaho. Yun na. Asam na mo ugma day prima. Dadong ko niya sa syudad. Magunsaman mo. Sus, uy, kadaghan ba ni mo kuskus balungos, uy? Uy, ato ng kapitan sa Kapitolyo, dadon ko niya. Mao ba? Murag makikita sa gobernador. Unya, kamuran duha. Ay, nga naman ay kami lang duha sa kapitan. Kapart man na sa akong trabaho, naunsa ka ba ya, uy? Sapa, uy? Wala ka makagusto na akong trabaho, kaya murisahin ko, sa man. Ay. Kung murisahin ka, magkaliso na ta. Ibaw ka ba, nag-job order ako. Lain naman kung tuno ng imong sinultihan diha. Awan ko malain ba? Ang ako bang, nilad sa kaya nga kuwan ba ka nang magsalig ta, na ako, nata magsalig ni mo. May kasan na kanimong trabaho. Unya, ba, mo resign ka, mawa na tayo, kuwan na ta diri. Wow. Ay, tapa ni mo ikot na diha, ay. Patawin ako gatas ni. Biskuit, gusto ka? Ay na lang, gatas na lang. Ay, ilit na di ha? Kay, kutawan taon na ka. Imo rong cellphone, de prima. Hello? Sir ka. Ikaw di ay? Aha? Lagi sir, wako
makalimot, oy. Sayo na sa buntag man lakaw. Okay, sir. Unsa? Amaw. Okay, sir. Thank you. Bye. Tunyo? Mano ka diha? Ituto ka mo kung maayon ako. Bisag ingon na rong oras sa kagabion. Nitawag lang gihapon mo si sir nimo. Ano mo huday manawag? Nag-remind lang siya sa among lakaw ugma. Napakutaw gatas, oy. Tuog na lang ko. Ganito na din. Makutaw ko. Bahala ka diha. Kung makutaw ka, inom diha. Bahala ka. Taon sa nako eh. Hay. Pagkaugman na, sayo dyan ko may bangon, aron magdiga mo. Sayo pa din may bangon ako ng akong asawa. Uy, wala naman din sa tupad ang akong asawa. Sayo sang may bangon da. Ay, ang magdiga mo dala ko para makakaunusay ng akong bisis. Sa di pa makalakaw, mag-fried egg lang kong itlog. Uy, ang ako marong asawa ang naligo sa banyo. Ay, nagdali gini da. Pero titingan yung nakapanapon sa asawa. Kumidyahan na ako. Was now, my love! What I am washing for is not for you. Uy, tinoon pa ka ito nabatin ako. Dili para na ako. Uy, para kinsa mali ay. Napungot yun ko. Dali day, prima. Loto ng fried egg na itlog. O, nesay sandwich. Nesay init ng kape. Ready na ang sabaw, ang pamahaw. Love, dali na. Breakfast is ready. Primo. Oh. Susti. Oh. Nananadyan eh. Naganda ba gidaig ka? Uy, piniritong itlog yun eh. Piniritong itlog na fried egg. Nasa init na budbud. Gatas with kape. Ready na ang tinandali na. Ay, ikaw nalang kaon dito niyo. Oh, ikaw di ay. Ato lang tingali mi sa syudad mag-breakfast. Pero dahil init pa ng itlog na ako, itlog akong giloto. Kamay lang na. Para mailita ng kabuhi mo, tiyanin mo. Nesay bugnaw nga juice. Uy, ikaw nalalagyan sa kapasultihan. Mahuan pa. May paiwan ako magluto. Silan sa di mo, uy. Ikaw nalang kaon diya. Sige na. May pailaw ko siro. Bahala ka, uy. Sige to niyo nagdalik ko kaya nagpaabot sa kapitan ha. Kadit lang. Ano ba, uy? Sige na ko na maigit sa kapitan na nagpaabot na ako. Kining blankis lang blankis. Mapalit na lang ako, uy. Sige. Bye. Para matambalan ni akong kagutom, kung akong kalagot, ilaw ko na si Iro at ng pagkaon, makalagot. Wa di ko laing kasubungan sa kong mga tahasol. Maura gid ang akong inahan nga naluoy sa kay nako. Unsa naman sa Tonyo, ha? Di naman sa kangano man. Unsa lagi, sulti? Paginuktok niya. Unsa naman sa na, ha? Tonyo? Wa man ma. Nahibaw ko. Bahay na sa imong asawa, no? Di ba? Mura-mura ma. Dili kay mura-mura. Mao gyud na. Ang bahay na sa imong asawa. Buutan man na spray mama. Sa buutan. Ang buutan ni mo tawhada ka. Nga naman dahil ma. Usahay mo na lang na sumsuman sa tabi ang imong asawa. Sabot may pasabot, ha? Ako di ganoon ta ako mutuoy ni, ha? Mao nga ikaw, panid ilang gyud. May nang ikaw gyud mismo ang masayod sa tanan. Ay, demolition job lang mas mga libakira ma. Ayo di ay! Demolition job sa imong kagaral. Unsa ka, politiko ka, kay demolition ka sa imong mga kontra. Ay, klaro kay ma. Nasinala na sila sa akong pagpuyo. Puyo di Tonyo. Puyo. Kanyahay ran taugong kag Tonyo, no? Unsa ba? Kasabot ka ng Tonyo, no, ha, Tonyo? Ay, wanay kapasikaran mo, eh. Mauna. Ug waman og galing, waman gani nahala. Panidi ng asawa nimo. Sa may buhaton ako. Ay marag asawa nimo, di. Ni Juan, mi kuyog sa kapitan ma. Tuwa sila sa Kapitolyo. Makikita kang ang kapitan sa gobernador. Kay budagan mo ko ng vice mayor. Dato na. Tuyog na sat. Ay, ilan nagkatagig daw tang kulugan ma, oy. Iyam sa ng trabaho. Pero misobra ng trabaho sa imong asawa, oy. Mao nga maniid ka gyud. Bara bis kong kunin kalakiha, oy. Sa na nimo. Bango na Tonyo ay lihok na. Pagmata na. Ay pagsige ka tog. Sa kabiya taon, oy. Panidi ng asawa nimo.
day adlaw nga nagpakabuta-bungol lang ko. Wagi ko magsaba nga, di ba ko nga birthday sa kong asawa. Di haragin siya sa bahay. Dahil prima, naibaw ka ba unsarong adlaw, ha? Ambot lang nimo, tunyuha ka. Wagi ba birthday maron nimo? Oh, may kinakaibaw ka. Ikaw di ay. Ambot lang, nakalimot ako. Kining maghikay lang ta tingalig na kay bisita. Ay, bisita na po, nawa man. Kuan, basi na, doon na biha. Dawa, bisita gutawin. Oh, murag na isa kinan nga mihon ng stungod. Tarawa ko nung si Kinsa na. Ay, bisita nga na nimo. Bisita ba? Ay, mo ko hikay. Basi nang, di tanawa kinsa na. Di ta ka siguro. Ikatanaw dito Kinsa. Sige, tanaw na to. Hey! Good morning! Oh, Uy, Kapitan Delfina. Happy birthday, Prima! Kapitan! Happy birthday! Uy, hala. sa lips mong yun. Iya, eh. Nalipong ko. Tonyo, kay birthday maron sa imong misis. Kunya nakita na ko nga wa man mo'y handa. Oh. Dapit ko kamo nga mga oras gawa. Salamat na lang, Kap. Salamat na lang. Ako'y bahala regalo ko rin Prima kay kugihan kay ning akong sekretary. Ay, salamat na lang, Kap. Ay, salamat lang. Dili kang kauban Tonyo, si Prima na lang. Hindi ka mo ubahan. Kami nalang kuyog si sir. Ha? Birthday gift din ako sa imong asawa. Di magkakamukuyog, di kami na lang. Ayon sa magud Kapitan nga busy magud kining pana na ukod. Uy. Bao sa may nabisihan niya kay nidagan siya kutsihal sa talisay. Aside ana, nya mamuha sa siya parol. Sa din nagkasulti na sa miyog sa akong inahan, lain na siyang kasaba ang akong nadawa. Hoy, Tonyo! Unsa ka man taon dooy? Nga naman, ma. Ilang di ay? Nga no kaunyang amawa ka. Bida, ay. Nga naman lagi. Unsa man taon ka, uy? Tao ka o baboy. Ha? Sumakot siya, pagtanong naman ako. Di ka tao, oy. Pahoy ka, pahoy. Pahoy ko taon, ma. Taka ka man lang. O di ka pahoy. Nakakita ka unta. O kung sa may kong makita. So, anasad. Baya ka taon, uy. Ma, Nimo. kana imong nabati o nadungog, oras na ako ang apprehension. Apprehension sa kabuang mo. Kita ma. Oras na hirsi ang imong nadungog. Sa hirse. Rumor mong giring ba? Rumor mong giring. Hanggaw ka man yun ang tawhana ka. Sabi lang ma, paabot lang. Ha? Nagpaabot lang gustong panahon. Ang ako, nga, mauwa na ko, patakal ang tagdaspak, patakal ang tagsaom niya. Huwag ka pala magkasiguro, Tonyo. Timing ako ma, manaymin ko, timing. Tonyo ka yung dako. Tonyo ka. Hoy! Og day adlaw nga miadto jud ko sa barangay hall, daang paniid akong gibuhat. Pwerte sa nagutas kong sawa. Ano may amang katunya? Kining kon, sorry lang ko day, lukat kong sidula. Sidula. Hala ka dala. Nako na. Ulis ato. Nganong day magsurusuri ko din sa barangay hall? Maikog tas Kapitan. Uy. Ha? Lagot pa mabalkan ako trabaho diri. Trabaho lang diha. Di ko magsamok-samok nimo. Nako na lang lagi. Sa ka ba, uy? Maikog ka, sir. Sige na, pakulit na. Yun na, de prima. Hayam din office nimo. Time ko mo tanah ka man, ispriya ka ba? Gusto lang kumutan na sa imong office. Kasamok ba di mo, uy? Kining aircon na imong office, day bugnaw ba? Oh, bugdaw. Nice sounds. Naman ka ni flat TV? Ay, kumpleto di ay. Kumpleto mo lang. Nga, sirado yun ang office nimo. Sirado kay aircon man. Na folding bed. Ha? Anong tanah mo ka na folding bed? Kung mag-relax-relax day, magdahigda ka ba? Taaba di ay. Naa! Ay, single rin ang Catherine nimo. Double. Ay, ambot lang, uy. Ay, nahibaw ko nga single na. Pero, masud og double. Kung maghigdang usa, niya magubuobo ang usa. Alam ko na lagi, be. Ulit na spy. Sabok ni mo, uy. Prima. Dentong tanan, wa jud ko'y pagdudas kong asawa. Ang nga ko ba nga makasakop di ko? Di ko mo sakop anang puros lang duda. Ang to din sa kadlaw ni ana, may paray ka na ko ang asawa. Tunyo, Jung. Oo. Uy. Uy, day Prime Minister. Sorry ha, kininabungol ko. Okay na. Ay, napaminaw, ha. Naminalog ko, unsa ba na? Doon ako ihangiyok ni mo.
Hangyo? Unsa man na? Kuan ba tunyo ba? Oo. Ambot ka pa, uy, kung musugod paghaka. Ha, wa pa gani ka musulti. Musugot na lang day ko. Unsa ba na, ha? Ay na lang, uy, baliban ka dayon lang, Kip. Unsa man lagi na, prima? Paminaw na to. Kuan mangguton ka ng si Sir Cap ba? Oh, ngano man sa kapitan, ngano man? Doon na sila yung seminar nga ato himuon sa Manila. Oo. Sa mga kapitan sa tibok Pilipinas. Maong nga. Unsa prima, ha? Kanang iya magdit kong sekretary dong. Nya ipadaman ang sekretary good. Ah, mo ba? Pero di mahimo nga mukuyok ang bana sa sekretary. Uy, di na mahimo, uy. Ha? Gobyerno na pa mo kasto ini. Ang dili government employee, maong dili mahimo yun. Duway ko yun. Pero with my experience may ako may maplitin ako. Nasa mo, limitado ang ipadaan sa kapitan. Usa raman ang sekretary ra yun. Ah, mo ba? Kining dong, dadun mo ko sa kapitan. Oh, siya? Importante man kaayo ang mga sekretary kay mag-jot down man sa proceeding sa seminar mo nga dadun ko sa kapitan. Mo ba? Nya kamuram dos kap. Oo dong, pero matod pa ni Kap, kanang maglain mi og kwarto. Maglain og kwarto ang mga sekretary. Dili ka mo dog sa kapitan? Wala dili, uy, dugot taon, lain ko kwarto. Ah, mo ba? Sige na, dungas ko ta. Nya pagpaulit na ko, ang tagag-strawberry kan sa Baguio. Mula ho di kas Bagyo. Aw, dili, uy, Manila ra. Subot na dunga. Ayun na, sultihan na ako sa mama. Da, nanalang to ni. Ay, nalagsa pang mama ni Mukwit. Ah, Sige na, okay ka ba? Silence means yes na ba? Sugot na ha. dadin sa niya kong t-shirt, ha? Uy, pila ka buok dugto nyo? Ha? Pila? Pwedeng lipayas kong asawa, misugot ko nga mukuyog siya sa kapitan nga sa Manila. Pero may pasalig siya, nga lain sila kwarto ng mga sekretary. Nadahalan sa dahin ko kay ila magkuro na akong asawa ko. Kung sa kadlaw ni Ana, di sa bayang akong inhan na pwedeng laguta. Oy, Tonyo, hagasawa ni mo. Kining may bakasyon Bohol, ma. Nasakit mo niya igsuon. Unsay bohol? Ah. Ha, lam-lam ka lang. Nganom day, ma. Sa Manila yung mga asawa, oy. Oh? Kung siya Manila mo, pataka ka lang da. Pataka. Doon ako ebidensya, Tonyo. Nay, Ha? nay, nasa Facebook ko. Ha? Tarawa. Ah, Imo na yung asawa o ang kapitana. Tuwas Lunita. ma. Oh, ma? Oh, niya, nasa Facebook. Ah, Oh, kita kaini, ha? Kini, ha, Lunita man ni. Ni Asirisan nagbarog na, salay. Lunita ni. Og niyan imo asawa ang kapitan. Naginunit ay paskamot. nagulit tayo gina sila, ma. Kay mawaon niya sa Manila. Ay, uplok ka man yun ang dako taon to niyo. Ay, uplok. Pero ma, Uplok. ulos mga kuniduda nga to. O pag kita hingpit ka kamatuuran. Mo na nga, ang ako mga kanang konkretong ebidensya. Dila ta magdali-dali sa tungong nahuna, ma. Unsa pa man di ay nato niyo? Kaklaro, ana? Ha? Kana? Unsa pa may gipangita nimong ebidensya, ha? Klaro man kay na. Ha, basta pulo ni duda nga to, ma, oy. Oh, mo na nga, di lang ta ako magpaabot lang ko sa hustong gigayon. Masakpan ko rin tanan, ma. O nang paabot lang. Kanang klaro na giba. Kanang wanay pagduda. Paabot lang, ma. Adi ay, Oh, ambot lang nimong tawhanan ka. Paghikog, oy! ma. Gusto ka ko na akong gibuhat na mangita di kong likong kamaturan na nagbinuang kanako kong asawa. Ulos pa mga ni duda ang tanan. Gusto ka ko. Diyan sa manong kumoy pasultihon. Tunyo. Good morning, boys! Salamat Mas. Og sa tanan nga nagpaminaw ka nato ron, may adlaw salamat kayo. Maayo. Og ingon man ang tanang staff sa said marketing atong kanon karon og ang tanang na malit sa Panyawan herbal capsule. Number 1. With mangustin? With mangustin, no? Sa Panyawan Liniment Oil nga maugi ihaplas permi ni Kuya Nick Pepito. Usahay na ba, bantay mo, mangayo gano'n mo butika, ato mo sa butika, mangayo mo Panyawan Liniment Oil. Ingna gyud nga naaba mo kay usahay
ambot lang ka ng usahay. Luwas na ba? Matago man ka ng uban bitaw, ari mas luyo na kaayo. Kompetensya ba? Tungkol sa Oo. kompetensya. Muna nga, di ako kausa, ako dyan gipangita, dito bitaw sa luyo taong panyawan, kitaguan. Manang doon na dyan kayo mga merchandiser. Ako sa gikabi. Na may mga tao na tig-display lang. Tig-display? Iya trabaho, tig-display. At Oo. ubang yun. Ang una sa mga mall. Suwang nga ng panyawan, Mads. Oo. Ang kauban ng pusir, makuha, magdikapla ka na. Tinood na. Wala nga ron, hangyo sa Ang- kulat nga. Mangayo. Ang 50 lang. Ang ano? 50, okay naman tingali. Basta, gikan ko ka nga to. Oh, basta dili ba sa kuan 80 yung nabaligya ka na ko. Oo. Kanang gagmay. Nalailag Five, ra. Nalailag brato, di mo. Kaya ko, no? Okay, mula sa masigulyat. Sila Southman, kunsihal. Ato ni great day ati Pres oy siniloloy nga naa sa Kabangkalan Bulacau. Siniloloy og si Amay iyang mga anak labi na gyud ni Ping Dungon og ni Brad at ni Tia Cabunilas og ni Brad Randy Cabunilas. Thank you. Sa tanan nga naa karon diha namati diha sa Kabangkalan Bulacau. Thank you kayo. Salamat kanyo tanan. Og ni Kap, John Alinsonoren, Kap, no? Ni Rinaldo Canonigo, mga diehard yun diya sa kuwan. Diya sa Lutak. Ni Kap Joel Orbiso, ni Paing Dayagdal, kagawan. Ni kagawan Itok Licaros, ni Kap Chad Rojo. O ni Kapitan Josefina Consialsat. Ug doon ako i-greet the board kanang Oo. di kausa nga nagsakay ko Oo. nya natupad nako ang kanabitang murag garbage kulit kanabitaw sa City Hall. Ano Oo. man? Uy, ang ato magpasultihon, mo gipamati. Oo, Thank you gyud kay Island Santana. Truck? Ha? Garbage truck? Oo, pero close man kanang nindot bitaw nga garbage can dili kayo Ay, bitaw. kanang mga kuwan na, mga modern na nga kuwan. Oo. Oo. Oo, ang atong pasultihon DYHP mo ilang gipamati. Thank you kayo. Salamat kayo, ha? Oo, alang Mali ka nga, makakuan. Mawa ilang kakapon. Oo, kinsa sila. Basta thank you gyud kay sa kitanan. Oo. Labi na katong nangaplas sa panyawan liniment oil, Oo. ingon man ang nag-maintain karon og panyawan herbal capsule, panyawan plus with mangosteen. O sa Celebrity Kujiso. Mhm. Unya, Ate Pres, ako din i-greet ako amigo si Konsyal Dilan Luciano diha sa Poblasyon Mati City. Budagan po niya konsilor sa Mati City. Adi ay. Thank you sa tanang taga Davao. Kisa? Si Kapitan, Ernie? mo board, si Leo Habas ba? Sa Kanluman. Oo. Kapitan. Ano ko si Ernie Manatag. Ernie, grabe. Oo. O gayo kalimot yay. Atong suod na John Delmar. John Delmar. si kuan di Kunsihal, ay Esteban Escudero Oo. sa Talisay City. sa Talisay City. Oo. Si Mayuli. Oh, Daan. ko na to ani Ate Pres. Birthday ni Mayuli. Adi ay ba? Atong Happy board member sa birthday. First District. Umabot nga board member. Happy birthday ma. Belated na. Kay naman ni siya. Umabot na board member Yuli Daan. Ha? Kada sulyandaan, lain. Sana. Unay bana ni Yuli Daan. Ay. Oh, mo na. Si Maricho Dilmar budagan niya nagkutsihal niya sa Adi ay. uli ni Gili Isa man Dilmar. ang anak si Maricho Delmar. Ni Gili Dilmar. Kumon. Kumon, anak kumon. Ini mga daan, nagsubay gini sa matuwid na daan. Mga daan. O, ingon man ni Goliath dahil kalimot Goliath. salamat. Goliath na korda. Alan Goliath na korda. Diri sa South ha, ay mo kalimot pagkakonsihal. Isap sa Total Health Road. Kana, bana ng lisa. Okay, thank you kayo. Di Pampina po. Nga naman, di tawag dito sa Pampina ni Kuya Arnold nga Malitli Town siya. Di ay. Ay, tawag siya Nanlawag sa sa katunga. butanding. Tawag yun siya po doon. Oo, di siya katawag. Nalawag pa sa butanding. Nanlawag sa butanding. O, di Vice Mayor Edgar Labella di ay. Ayaw kalimot. Di pa rin dito mula. Oo. Dave, kumusta na kanya, pre? Sige, si Tonyo atau Cinder. Kini gusto nyo yung asawa, sekretaris, kapitan mudagag kuan, vice mayor. Pero nakabantay siya ng asawa, nga murag busy kayo, gabi na kayong mauli, mo na nga, doon na yung pagduda. Ang yang inahan nagduda yun, no? Nga doon na hukus-pukus niya yung asawa. Pero si Tonyo nangita agad ka ng kamatuoran nga masakpan at tinuod ba. Ang iyang yung duda ra maganintanan man niya, ang iyang asawa gidas kapitan dos Manila kay doon na yung seminar, pero dili magdog nga lain ng mga sekretary. Nakitaan sa inahan sa Facebook nga nanuroy sa Ronita ang iyang asawa ug ang kapitan naggunitay sa kamot. Ay nga man sa Tonyo. Tingali hadlok na sila nga masaag o kanang mga waas Manila magunitay gid sila. No? Si Tonyo nangita gid gusto nga ebidensya. Nga gusto ba siya nga dili siya magdali-dali sa una-una. Kaya nangita siya konkretong evidence. Di ay. No? Na mo na nagpadas to Ako, magduda na ko.
na, Bodoy. Limang ka na folding bed sa taas sa barangay hall. Uy, Mamahuay man sila ang kapitan. Palisod ka natin. Uy, kanadang kuan ka ng mga alauna na human paniud ko. Oo. Kapoy man magduga. Break. Nya usay matuktukan inig-apply ko nung kanang sila rin duwa dito sa kapitan Diyos ko. Doy. Oh. Pero kisa to'y bana niya, Bert. Si Tonyo may atong Tonyo. na sa iya kahasol. Okay raman nato nyo nga dili ka magdali-dali sa mga hunahuna sa mga pagkukuam. Pero, bantahi. Ayaw pag kanang kumpiyansa. Kumpiyansa kay sobrang kumpiyansa di ka na maayo. Unya, kanang imong asawa, minyo naman good nga, liso na kayo ba? Di na tumahibawan ang tentasyon, no? Nga sila randuha, laki ko nagbabay. Diba? Unya, di na tumahibawan mo na nga, pagbantay. Bantay yun. Kuan, sagyot nga. Malagi, nagbantay siya. Naniid yun siya. Naniid siya, nga way lihok. Mo na nangita agi sa gusto ka ng ebidensya gyud. Di siya magdali-dali, Mag-isa no? pa sa kagana actual nga, Oh. ebidensya gyud. Di man siya ka anak ka, tagsara gyud kay magkahimo ana og Ang makabuhat iya ana. nga, inlove ra pagino siya siyang asawa. Mauna nga. Oo. Dili og imo lang inon nga kuan nilanday ka nang mitir-mitir ang imong pag-uban nga dili pagkigsulti ko ng kapitan ina nga kapitan wa na may panahon di mahimo ka nang mitir-mitiran lang nga ang pag-uban sa akong asawa. Kailain naman gusto tihi nga unsa na yung mga sumsuman nga nahimo siya ang imong asawa na sumsuman sa mga tabi. Mapaimong prangkahan ang kapitan. Ang kuan man sa kunya kay ang asawa mo rin Mo'y saligan sila nanginabuhi. pagpuyo pag inabuhi. Unya. May man sa pagka takot ng sweldo. Ulad Oh. pero nya imong isugal. Mo nang Ang nangita kadako siya sa kuan sweldo ug sa inyong pagpuyo, di ba? mo nang murag ang inahan murag ni kuan na gid niya nga Ni naagi Kalong Nagyod, nga naagi. Kuan, Smoke nahitabo, Estabas. oo. Oh. Dore, baklaro na sa board. Baklaro mo sa gid. Muna, ayaw pa sobrahin ni mo kumpiyansa. Nga Pero magkaya tungod siyang ilang. gugma, di gyud siya magdali-dali. Pero gugma lagi. Mawa na ni asawa, wala na sa kitaglaan. Ang kanang sobra ka kumpiyansa, por dili sa ginamayo por. Kundo na kay makita nga, kung ang gamay nga kuan, kinanglan. Wa man na siya makumpiyansa. Aw, kana iya ha, bana hinuna ka tukatang bambina. Ayaw palabing salig sa imong asawa. Ang asawa? Atay! Ang mga lihok niya. Kaya, Oh. imbis ba na asawa na lawa na lang. Oo. Wa pa gyud siya kasakop. Pag lagi taon siya kasi Oo. luoy kayo. Pero Ang iya problema, iya magdali-dali-on iyang wanon. Biyaan sa Unya, asawa. kung dugay kasi kasakop, Ha? buhay na ang tanan. Pero, Board, parang Magjukot na. Ako sa tanaw ako ng tunyo. Kuan ka nang makasakop siya ati pre. Suwara gyud po mo. Kay kulhanon man siya. Hadlukan mo Tapulan ka ng talawan. Hadlok man siya, pre. Hadlok man Hadlok sa siya. biyaan ba? Oo. Nahala, may mahimo. Basta kanya ang among gisulti. Tambag la, pero di ka mahimo. Ibo na ng problema, no? Wala na. Oh, nahala. Hala na ka diaton. Ug wa kay mahimo ug matakpan nimo. Oh. Buha man ang Ano na? pamuot. Oh. It's your own funeral. Tawa man sa kay buot. Ang hanggang itukmod ka na mo. Nga mo nagbuhat ako. Di mo mahimo. Tido na ati pre. Oh, di ba? Oh, Sige, Tonyo. ato, sana lang. Okay. Tunyo, no? Sige nyo. Salamat kayo sa magpadangat itong tulamanon. Kora ko ay paso. Tiho. Mayadlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batahan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan ko ninyo sa pangan nga Minggoy. Hingkod ang Pangidaron. O sa ka OFW diri sa Riyadh, Saudi Arabia. Usa ko kasuki ninyong tigpaminawan ning inyong tulumanon sa diha pa ko sa Pilipinas. Maong naghat ko og suwat ning suliran kana tungod sa nakaila kong usa ka Pinay tungod ini iyang gipamati sa iyang tiga Surigao kini siya ug punto medikal kining iyang suliran o garon inyong hisabtan ingon ini ang mga pangitabo. Sakit sa kong Nani? Usain ka mo mo ha? sakit ka nga kong Uy, ala. Nagluwa kong dugo, Mel. Naungsama ka. Ibalik na din ako. Paminaw ko Ingon hining nahitabo na ko sa dito pa ko sa Pilipinas. Og sa kong kabinyuon.
Wow, kaswerte sa akong amiga nga nakaminyo ni Roy, oy. Buotan na, og dagko pag yun ang income kay naamang trabaho sa dakong panagata din sa ato. Gikaluyan taon sa Ginoo day, Almira. Nga nakabana kong Roy nga, pinangga kay ko niya. Og kugihan sa pangitag kwarta. May kadiha. Di mo makalisod o pamugas. Kaluoy sa Ginoo sa bitaw. Hinaot lang unta nga, waon tay kakulian sa among pagpuyo. Ay, tingin ka. Dito dapit sa baybayon. Nakita magud mi sa akong amiga nga si Almira. Nag-hike-hike lang. Aron dali ko mga anak unya sa atong anak ba. Ay, ibaw ko biya nga. Mingawon ko nimo kung mawa ka lang o kadiyot sa akong pananaw. Nagkakorny man ka, Roy. Naplanti ka. Uy, ikaw ayaw patakaligin mo sa akong buko ko eh. Baho lang ikaw kagikan kong initan. Ay, ganahan ko sa naturang baho. Sige, tara. Kumplituhan na to og tunggan ang ato, baby. Awyo. Uy, mabdos na sad ka, day. Wala ginir, uy. Nasundan man dayon. Kapaspas sa din yung Roy, oy. Aw, may nauna, mintas bata pa mo. O kuman, ana, sundi pag yun na ninyo. Total, wala mo problema kikabuhi. Sundi ka dyan. Malanday na gid ko, ana. Kanina unang duha, uy. Then mag-control na mi. Papahuwayan sa akong matres, dahil. Oy, duhanag yun ang akong apo gikan ni mo, Mary. Mga gwapa o gwapo ra ba? Buyag na. Paspas kaayo mo, no? Pero, ayaw sa ninyo sundi, ha? Pangidiusan ng pana mo. Ha? Oo, sibot mong ipasabot, ma. May nahibawan ka may laing babae si Roy? Dili ka na ang buot kong ipasabot. Nasayop ka. Oo, sa matay, ma. Ay, badlungan ang bana mo. Kay may nahibawan kong nisuay na ugamit o kinadiling drugas. Unsa? Mauna, sikretong nigamit og drugas ka ng bana mo. Nagsalig tingali nga maka-afford ang butanga. Maong badlungan yun na, kay delikado na ba ang drugas ron sa administrasyon ni Presidente Duterte? Dili. Si Roy, may gamit na o ginadiling drugas. Mao ko na asoy sa kong amigang Pinay nga akong nakaila diri sa Saudi. Sa primero ko no, nagtuo siyang swerte na kuno siya sa iyang naminyuan. Kay kugihan, og dagkog income. Kaya naaman magtrabaho sa dakong paragatan sa ilang lugar dito sa Surigao. Apan nausab ang dagan silang pagpuyo, dihang nagduha na ang ilang anak. Nasikreto ng nigamit o ginadiling drugas ang iyang bana. Nausab na ang dagan sa pangunauna ini. Kulataho na si Mary. Ilabi na og maulipo na kini sa drugas. Unya, usa ko no kahigayon na anak. Hukad, Mer. Hukad. Ganun karong pamantahon ka na uli, Roy, uy. Nabugnaw na lang akong giluto, diha. Hukad, uy! Hindi kayo mag-silmon ka ba diha? Gutom na ba ako, ha? Sige na! Oo, maghuwat. Kay maghukad sa ako. Kabugnaw na yung pagkaunaw, eh. Ingnan bitaw ti kang nabugnaw na. Kaya sa umasan nga, karoon pa sa ka mauli. Yung gabi naman kaayo. Giuna man lang ni mong mga barkada ni mo. Oy! Ay, kuksugdig sermon niya, ha? Katilaw ka! Ayaw lang kong kasuko. Kadiyot. Kainitan ko na ning sabaw ni mo kanon. Busit ba, oy? Kano sa pamakunin mo pa ka na, ha? Kabila na may pag-init, ani ba? Busit na yung pamayuan! Busit, eh! Hey! Ano nang gagawin? Gila pa ko ni pasabot ganyan sa litro ka soft drink. Kasakit sa ako. Dugo. Sabi tabangan. Nabangan akong pananaw. Mary!
Ma. Ay, salamat ang taon na nakaila ka pa na ako, anak. Ma, hain ka. Niya ka sa ospital, nak. Kay ang animal ni mo bana. Gibunalan ka niya ang botelya sa soft drinks ka litro. Huwag na ko kayo ang samad sa imong o. Nahinugtong na ko. Ang katapos ko nahinugtuman nga. Nga may murag nipiti sa kong o. Matod sa doktor, delikado ang imong kahintang. Kung dili ko no ka ma-amnesia, sigurado ko nung maapektahan ang imong panghuna-huna. Ginoo. Kumusta naman ang imong pamati? Murag okay naman ko, ma. Medyo napektahan lang gamay ang akong pandungog. O sa may plano mo karon? Alang na ko, biyain ang bana mong adik. Ma, mabana ko si Roy. Ug mahal ko siya. Unsa? Makikuli ka pa sa animal mong bana? Nakiguli ko sa pamasin nga mausab siya. Tabangan ko na siyang mag-usab. Papanag-adik-adik na gidi ay napunan pagidurog usang among anak sa among panag-uli. Mong isamot ng kalisod. Kung dili na maayong nga mangwarta si Roy. Mawing nakaunahon na akong mag-abroad. Kaluoy ba rin mo kaagi, Mary? Apano sa uwi man ako, iti? Nga magsige naman ang sakit ang akong uming ko, Pag matagsakit sa akong maglawapan kong tunggo. Pauli na ka sa Pilipinas. Ha? Napilan sa noon ko og gahaso sa sitwasyon. Ining akong amiga, gapinay diri sa Saudi. Naluoy ko siyang sitwasyon. Kaya may 3 pa taon siya kaanak na nagpaabot sa iyong pagpauli diha sa Pilipinas. Ang akong mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana, kining pagsakit sa iyang uot, tungod ba ni niyadtong gibulalan ang iyang uot sa iyang bana o botilya sa litro nga soft drinks? O saan ka dahil nahimong ipikto adto sa iyang uot? Ikalawang pangutana, may nipiti kuno sa iyang uot human sa pagbunal o botilya sa iyang bana. O nakuyapan siya. Pagkamat mo niya buot, sa ospital na siya. Unsam ka ditong nipiti? Ikatulong pangutana, inganong kung masakit ang iyang o, bagluwa man sa dugo. O sa may koneksyon sa pagsakit sa iyang o, sa pagluwa niyang dugo. May damage yung kaha ang iyang o? Delikado na ba ni? Ikaapat og katapusan, ni ana siya karon sa gawas, diri sa Riyadh, Saudi Arabia. Agnihon ko lang ka siya, nga papaulion na lang diya sa Pilipinas. Kay nabalaka na gyud ko. Kay sige-sige naman ang pagsakit sa iyang o, o pagluwa og dugo. Unsa may akong buhaton. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini nga akong suliran, Minggoy. Mayong adlaw mga sukitig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-ubanta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical, punto legal, emotional, personal ug problema sa mga ginadiling rugas. Muna mo pagdugay, padala yung suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa atong letter sender, partner, si Minggoy, 30 years old. Of course, Pilipino ni si Minggoy, pero tuwan ni siya karon sa Riyadh, Saudi Arabia, no? May balang nga, ini word nga
Wa jud. Lisod gi magina mabasa ng ilahang murag kininsik nga di ka kasabot, no? Correct. So punto medical kining iyang problema, partner, no? Okay. Kaning iyahang problema, no, kaning kang Minggoy, no? Si Mary ko, no, malipayong naminyo sa usa ka mananagat sa dakong panagatan sa Surigao. Okay, unta ang ilahang pagpuyo o ang ilahang income, pero nag-usab ko no ang dagan dihang nisulod og bisyo agoy sa drogas. Ang bana, no? Kulatado siya niini ug kausa gihapak ang ulo ni Mary og botilya sa litro nga soft drinks. Nakuyapan na ospital og 3 ka buwan. Hala, grabe gyud di ay ninong nya naapektuhan ang iyahang pandungog. Ang problema kay kung muandar na gani ang pagsakit sa iyahang ulo, magluwa kunog dugo. Nya naara ba kuno karon sa abroad. Yeah, taga Surigao din siya. Kasalbahis man ani nga bana god. So mga taga Surigao, Marajaw, Karajaw, hamok bang priskong isda diya sa Tianggian. Correct. Una niyang pangutana, kining pagsakit sa iyahang ulo tungod ba kuno katong nabunalan siya sa ulo ug sa iyahang bana katong botilya sa litro sa soft drinks. Unsa kahay nahimong epekto ato? Yeah, kini atong ulo manggod very bloody ni siya, daghang kini siyang mga nerve and blood supplies, no. Ini trauma nga maigo sa tong ulo can cause damage. Ang damage dili lang makita nimo sa gawas kung pwede na sa sulod sa imong ulo. So kung naay pagsakit diha meaning naagay internal damage nga nahimo, no? Saka magpa-x-ray ka, you might have some fracture sa imong skull, no? Possibly. Kung kusog bang kabunas, bugat ba ng botilya soft drink, partner? Buna ba ilang ka ng katong plastic, pero katong original nga bottle sa Pepsi or Coca-Cola nga ibuna sa imong ulo, bugat na kay bildo nga glass yun na siya god. So, ang yasugyot magpa X-ray ka or magpa-CT scan sa imong ulo para masuta kung naabay damage nga nahimo after gibunalan og soft drink nga botilya ang ulo, no? Yes, partner? Okay. Ang sunod niyang pangutana, may nipiti kuno sa iyahang ulo human sa pagbunal og botilya sa iyahang bana, no? Nya nakuyapan siya pagkamatngon niya og buot na siya sa ospital. Unsa ka kung nipiti? Yeah, sa akong gingon, baghan kay ni siya mga nerve and blood supply ni atong ulo. Unya bleeder ni siya, no? Gamay lang nga tungod kay daghang blood supply. Og naa dihang gitawag natog kanang dangerous triangle. Apil mo na atong naong sa ulo ana. So konektado na gud ang atong utok niya, no? O ang atong spinal cord. In fact, uban gani mga tao nga naay damage along the way sa spinal cord will develop some paralysis, no? So batayanan gani atong ulo. Mo na nga kanang mga motorista di required na sila pag wear og helmet kay simbako ug magparok, crash, bunal na lang ulo sa hard object, dili dayon grabe ang damage. So how much more kining imong ulo nga gihapak og botilya sa imong banang adik-adik, wa ka na ka-helmet, ditso ang impact. So expected na nga nagunay damage na himo dang dapita sa imong ulo. Ang balikon, magpa-X-ray ka sa imong ulo or magpa-CT scan, no? Okay. Ang iyang ikatulong pangutana, nganong kung musakit kuno iyang ulo, kuno siya iluwa nga dugo. Unsay connection sa pagsakit sa iyang ulo sa pagluwa niyang dugo? May damage bagyod ka iyang ulo, delikado ba na? Yeah, delikado na. Kung nakakay pagluwa og dugo, meaning na bleeding dahang dapita, no? Kini bagong kanang fresh blood is an evidence nga there is ongoing bleeding, no? Kaya kung ang blood nga mugawas sa imong baba o sa imong ilong o sa imong anos kanang ningklat na or kanang bagtok na, itom-itom na, meaning dugay na siya nga nag-bleed. Pero kung presko ang dugo mugawas diha sa imong lawas, bisag asang dapita sa imong lawas, meaning na ay ongoing presko nga bleeding ng dapita. This needs to be addressed, otherwise basig kusog ang bleeding, of course ma-hypovolemia ka, mag-shock ka due to loss of blood, or basin og makuyapan na lang ka, dili na lang ka makita sa uban mo mga kauban mo, kuyapan na lang ka kay nahutan na ka og fluids, no? Okay. So kinahanglan nga muduol lang yung kag doktor gidani sa Saudi Arabia, Saudi Arabia ni siya, partner, no? Okay. Ang iyang sunod nga pangutana nga katapusan niyang pangutana, partner, no? Ni ako no siya sa gawas, naalagi sa Riyadh. Agnihon na lang kuno niya kaha ang iyahang nga papaulion na lang siya dinha sa Pilipinas kay nabalaka man siya nga magsigig sakit iyahang ulo. Nya kana lagi magsigig luwa og dugo. Yes, I think
I don't think so nga wala mga doktor sa Saudi Arabia, no? Dako na nga syudad sa Saudi Arabia. Ipatanaw lang diha before nimo siya papaulion sa Pilipinas, no? Kay kumpara nimo sa Saudi Arabia o sa Surigao, nato lockdown mga doktor sa Surigao, pero mas advanced yung tingali sa Saudi Arabia. So, diagnostic procedure ang kinahanglan ni ani, no? MRI, scanning, or X-ray, para masuta nga nung mag-bleed ni siya, no? Before na siya papaulion sa Pilipinas. Kay advance, para sa ako, advance ang mga kahimanan nyo sa Saudi Arabia kumpara din sa Surigao. Okay. Wanagin ko mo sa muduol tag mga eksperto o diagnostic procedure first before nga ang doktor makahimo og mga treatment procedure base sa resulta sa diagnostic procedure. Kung balikon, X-ray, MRI, or CT scan ang himuon, makita ang damage nga nahimo diha sa ulo after gibunalan og butilya. Alright? Okay. Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namin naputlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Tinghigapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Aranan. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.